tinggol ni sila. Yung dua, di tanaw na to. Di. Eh? Oh, muda. Bagulan ng gamay. Ikan to. Ha? Ito gunito. Ay, kapoy akong gamot. Sige, focus na sila. Aduh, focus na. Tama. Eh, lupig. Lupig ka na. 7 años versus 14. City versus 14. Tama, City man sa dib. Jis anak ni. City. Ganda, Jun. Lupig ka nga, naka-kuhan na, Okay. Lusot, patay. Dahil ang gamay. Kuya. Di, ilugawan. Batang momaw. Patay, good. Good man to. One step man. Di, naka-video na ba na? Patay na po. Gagay. 14 versus 10. Ay, what ka to nagwat? Gamay kayo. Patay na po. Patay. Ayo, hawang. Batang nano ng court. Ano hari this court? Anong gamay? Di, Isa, hanap pa yung motor. Jawan. Lagi pa, patay. Di. Jawan. Abay, nilisot. Patay din. Bukol din siron. Wala ba ako Watay mo. Watay, baka nang wapo to. bukol na ano kayo? Oo. Di, watla. Oh, Nabidyoan mo ko nito tayo buboy. Oh, patay. Kamang-kamang. Gi. Nabidyoan mo. Gi, watay wang. Ito to. Watay yun. Lusot, agoy, nabali. Di, watay wang. Ano, ganda. Patay na po na baboy. Nga ba? Ihaw ta po. Agoy, nabali. Di, focus. Ganda. Ambak. Patay na. Hindi lamang. Kuyaw kayong kamatoy. Hari ng sablay. Okay. Kunday mayo wang. Gibol na. Agay, baboy na po. Biling! Tawag ako kay tawag. Bata. Okay, kutsa. Oh, kutsa. Patay. Oh. Ayaw yung bata. Okay. Patay na po. Ikaw ang tawag. Kutsa. Patay na po. Agay. Biling na po. Sis, ginuok ko. Taas Okay. kayo nga tawag. Ipili o gamay nga bata. Okay, kutsa. Dula yun. Dikit eh. Luga ba? Luga ba? Gi. Kita yung diskarte dyan sa ni mo na. Taas mo kayo ng kalaban. Hello ba? Wala. Agoy. Awa na. Bro. Wala yun. Ano hindi magsulod. Ano hindi magkadul. Kamay, iya po na. Diba, dikitidan ba? Ayaw pa doon. Dikit na. Pagkulit ito Dikit na. na. Bidyoan mo ro. Lugi kasi lalo na. Dikit na. Na, bantay lang kamot yung mga wakli. Uy! Batiga, dikit yun. Dula, dikit. Yan na, labaw na din isa. Labaw isa. Dikit, ayun lang ba? Luwagi. Uy, sonto. Lala, dikit ba? Dikit yung dula nyo. Na. Post na natin. Nam na YouTube tatoy. Na YouTube. Sa? Na YouTube.
No, busdok. Patay. One. Samok kayo. Samok yapon. Discard din makalusot ka. Di, dikit yung. Patay na po. Bang, nice one. Full na. Tapos limil na ba? Nice one. Ay, awa. Karag ng til. Abi niyo mo ito ay wala ba? Tuon naman ito na eh. Tana. Gawas. Bulay. Oy! Ano may luwa? Di, dikit wang. Inuga. Inuga wang. Uy! Muk mga ni mo. Tay, kanusot na ron. Siyak na naman. Bago. Kana. Oh. Dikit nula, dikit eh. Patay jud. Patay na po doang. Dikit tidak nuang kay. Kuan mo sinina. Lain na po na tanaw na eh. Agoy, nabagulan mo sa gamay nako. Siya, wag ka magul sa kamay. Oh, gudlay. Dikit tidak na yung katanga sa rin. Patay na po. Waanga. 14 versus Gis. Oh, Okay, Jisnes. putot kayo, gamay kayo. Bawang? Hindi. Adeb? 14 ang edad ba? Sila edad ni Muklok. 13. Yung nasa 13 pala siya. 14? Oh, gudlay, dikit lang. Dikit kayo, bulag. Yaw, sila Ano ko na to, pagkilala na. gumaya na. Dilitan na. Di. Diyan sa. Di, gawas. Bulay. Yan pa yung kutsi. Wawa na di. Ano na di? Hindi pa nga na. Hindi pa nga Di. Facebook mo. Wala. Wala dyan. Ayaw buwagi. Oh. Oh. Oh, dulay. Dikit iwang. Dikit eh. Ayun. Ayun, luwag-luwag. Na, buwag yun. Patay na po do. Okay. Lapos. Dikit. Ayaw pa duwi luwag. Kaya dako kayo na. Yatod yung kasaringan na. Idako man kayo. Dikit, dul. At kung Tao lang yabot. Dikit, hindi. Na. Saan itong driver na Basta, na ba? Basta ito ko. Pulis. Pulang baba ba? Kita, ganay mo ron. Nakalumar. Oh. Patay na. Na, Nakamatuwa ko ito ng tatay. Pulis ones. na, ganda yun. Wala. Dito. Dito to palit og baba ones. Mas dito to mato. Sige na pas. Pulis to nes. Uno. Iban sila, iban. 1-0. One. Walis.
Mala Michael Jordan mga ice score. Koy na ang Uy, Uncle Drew. tilandak ko, balda. Hilak na ko eh. Oh. Nagunit na dako. Naman na na. Mat. Hindi na ko wangay. Percaya kan bulusot na marag laga. Takpan man. Ay kaya ang dako. Dak, okay. Batang simento. Okay. Uli na ka, day. Ay na pod. Na kung muli na ko. La daro na gyud, patay na. La, Nakuntol. tagahawak. Oh. Lai. Ayaw na permintilan dito agi. Wala-wala pod. Ya, wala. Oh, ana. Patay na oh. Kuya na yang ko ka kuan. Dili mo kalit ba. Murag puson ka ba matumba man kana. Sirada na pong Wala sa wala pa. apsan. Nabagol. Nana ba? Dikit lang. Na, dikit yun, dula, dikit. Si Yanis na ang kinikit. Nagkit siya. Walang miss. Uncle. But. Uncle ito. Uncle, tawag ito. Buang ka. Patay. Dose. Wala ra to doy. Dose. Si Ikil. Uncle, may ako blue nose gani. Ha? Lunos. Unsa? Tirawang mamtay. Isin uncle ko. Ba. Uncle ba rin cake ba de? Oh, katonis. Asa? Shred, mong kuwato mo kung naigda good. Pugong. Patay. Kung pares ako si Sinton, itong pares. Awas iri. Ito kung pares ako na. Muk ng alublaknes. Yung nabilangkad lagi ko lagi. Anak ko ba? Huwag ko naigda to. Slide, mong kuwato mo kung nalingkod. Nalingkod ko ato, Jay. Nakalingkod ka to eh. Nananay ako ta. Slide kay Porta. Gulan dito ah. Ito na, Uncle, si Bulunos. Ge. Dito ulan, 1v1 may Bulunos, 1v1 daw na si Coach. Ayo, jog dulu kay. No, ipos niya. Ano? Ibasan? Pay score. Oh, igualis. Nay, kapoy ng gamay. Kapuyon ka ng gamay, ana. Maragin na kapuyon. Lag, tirahan ng ganda ko. Patay na. Kapoy na ako, pinabalda na. Patay, Tiyo. Foul. May man mo ni jogging. Dito naman sa kwarto, ito hain-hainin, dito naman yung lakad, yung mga tawas lang. Member namin coach, Yawas gamay. hain-hainin, bilang may. Malagwa na tirada ba? Ano may tirada? Ano, malis ka na ko,
bilang topping is pagmunta lang. Gisanis pwede naman nakuha nila ito. Bolong. Ba na lang, ginakuha din nila. Sabi mo. Panikan Wilsik. Bakit bilang bulang mo dito? Dito na ako ba? Ano Wilson? Na Wilson good. Patay. Suko ng gamay. Si Batang Semento. Oy, Uncle Drew. Kaya patay oh. Ugas. Wales. Try, kaya di na kay Luya. Tira. Oh, jam na lang pa ang nag-abot sa dako. Eh, ako yung Ito, gagamit na tayo na tayo. Pag iniyapay tayo. ba? Ha? Dili. 9-8, laba ka isa. Try lang na. Kay. Oh, gawas na yung tirada. Computer ba? Ay, say. Ano eh? Patunga ang buto do. Hindi mo kaya sulod, gawas. Kaya tirada na. Patay na po. Wah, nga to. Highlights na nta. Pariya na sa kuwan. One ka, Ay, Dave. mga G-Bits ko. Wawang ba? Isa ito, sunod na lang. Balik. Dito lang yung balik. Nga naman tira sa balo. Da. Nga naman tira sa balo. Da! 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 College. Dula ta, pagkumana na eh! Double lang. Agi lang mga fans. Oh, ano, pre na. Gento! Ay. Oh, Dadarang labot eh. ay, makadaan. Upaw mo na. Kung kamuta to nis no? Nag-wait. Lain dis ka mati. Init kayo. Duros. Init. Init kikay no? Violet. Pagin mo kumot. Oh, try, anong game? Sa ta? Labot to. Sila na. Ha? Kat Lasbol. Asa din na tama? 15. Ako yung isa sabihin na to. 15 din na. Isa na lang biya. Sa inyo ba? Wala ka muna tayo di ah. Wawang! Na, lusot na. Patay na. Foul. Ano ba? Foul ang yabot. Ha? Patay.